Nagbangutan karon ang kabanay sa 14 anyos nga babaeng estudyante nga namatay human na kuryentehan sulod mismo sa ilang tulunghaan sa Samal Island. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jondi Esteban. Jondi. Yasara usa lang ang singgit sa pamilya sa biktima, hustisya. Juno. Langgot ako Juno. Gibiyaan minimo. Wala nay mas musakit pa sa usa ka inahan nga mawad-an og anak. Kini ang gibati karon sa inahang si Femia. Namatay ang iyang 14 anyos nga anak nga si Jana. Human makuryentehan sulod sa ilahang eskwelahan sa Mambagubi National High School sa Samal Island, Davao del Norte nitong Martes sa hapon. Sumala pa nga pauli na unta ang biktima, huyog ang iyang suod nga higala. Apan nasaghiran sa biktima ang putol nga live wire. Nikalit na lang daw kini og kirig. Gisuwayan pa siya og salbar sa iyahang higala. Apan nakuryentehan pud kini og apil. Sa video nga gipakita sa igsuon ni Jana sa GMA Regional TV 1 Mindanao, makita nga gitabang sa mga estudyante ang mga biktima. Nadala pa sa ospital ang duha, apan namatay si Jana. Samtang samdan ang iyahang suod nga higala, kinsa nagpaayo pa sa ospital. Kakita gyud namo ang kuryente naagid sa kamot ni Janan, burag nag-ana sayo naglikos. Mao to, sige nang migkuan, nagtaranta na gyud ming niyang duha. To pagbira namo gahi jud kayo kay pilit jud ang war sa iyang lawas. Mao to diri kay burag na siya sa madugdris yang tiilan ug sa kuan paso diri siyang kamot. Dugay na daw na nga gipaabot nga concern sa management sa eskwelahan. Dugay na gyud na daraa gikuan naman na sa ano kanang meeting sa mga parents na kana lagi yung mga live wire ang kuan lagi jud daw. Pero wala man jud nila giatiman. Dugay na siya bisan pag mga estudyante ang pangutan-on dira, dugay na jud daw na siya kaayo nga naka yun daw ang wire ma'am ba niya. Tung kuya sa iyahang kauban nga nakuryentehan ning anak pa jud sa iyahang manghud nga wala pa day na nila gikuha nga dugay naman na kaayo. Gisuwayan namo og kuha ang pahayag sa school management apan suspendido ang klase karong adlaw. Wala matud pay makaatubang namo. Base sa police report, ang live wire konektado sa electric post sa Northern Davao Electric Cooperative o Nordeco. Gisuwayan namo og kuha ang ilahang pahayag apan wala pa sila itubag. Sa gipagula nga official statement sa Department of Education Davao Region, nagpahigayon na matud pa og investigasyon sa pakikoordinar sa school administration, local authorities ug ubang hingtungdang ahensya kalabot sa nahitabo. Nagpahigayon na daw sila og mga lakang aron ma-inspect ug ma-secure ang tanang electric systems ug school facilities dili lang sa nasangpit nga eskwelahan apan sa tanang eskwelahan sa Davao Region aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante ug staff. Singgit sa inahan, hustisya. Gusto ko mangayo hustisya sa kong mga anak unta nga kanang aksyonan dayon. Ay ang gusto na mo mamuna siya malubong masulbad unta iyang problema dayon. Matay akong kung dili sila pabay. Sara nang hinaot ang pamilya nga mapalaw man ug mapaspasan ang investigasyon kalabot sa nangitabo. Samtang ang local government unit sa Samal mihatag na pod og pasiunang assistance ngadto sa pamilya. Sara. Okay, daghang salamat, Jondi Esteban.